Hi, mayong buntag. So ubanisad ko magampo nagpunta. Yung pangayoon sa Ginoo, ang ato ang may panglawas, ug labi na gyud tong mga taong ani dinhi magpatambal na to. Ang hinaut ko nga inyo pong ubanan sa matag adlaw, matag buntag ug hapon na atong pasalamatan sa Dios ang ato ang adlaw-adlaw nga mga activities. Labi na gyud usab ang atong mga may panglawas. Labi na tong anhi dinhi no nagpatambal. So ani lang mo duol lang mo nako dire kay donation raman ang ato ang dawaton sa inyong pagpatambal na tuloy. Kung mutuo mo, masalig usab nga mga pag-ampo, makaayo ang balatian. So bani ko akong pagkita ning suga sa akong pagsalig pagtuo. Nagaisunan ako, lagi na tong wani din magpatambal. So bani ko, dungani ko ninyo, pag-ampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos na Espiritu Santo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagtuod dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo usab kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa mga panulay. Ano alwasa kami ikan sa mga daotan. Nangito na mga amahan, Lord. Salamat na usab sa lain kinabuhi, lugang sa mo ang mga adlaw sa pagpuyo ng kalibutana. Kung nagapasalamat usab ako Ginoo sa mga gibuhaton ang mga bisangon kanako, na mga pagpanambal, Ginoo ko Lord nga ang mga tao nga may pagsalig pagtuo, nagtuban kanato sa matag adlaw sa mga pag-ampo, imo silang ayohon sa ilang mga balatian. Ug labi na gid usab katong mga tao Lord, dunay malumong kasing-kasing nga hinabang nako at padala sa ilang ginagmay nga tabang. Salamat kay ninyo tanan Lord ug kanina ko kay na ikatabang sa akong adlaw-adlaw gibuhaton. Labi na niya akong pagpanambal Lord na donation lang, dila lang kaubuton ang ilang itonon kanang ang Ginoo akong ipangamuyo, ipasalamatan uban sa akong mga kaigsuonan sa ngalan sa imong bugtong anak sa Kristo na diin mo imong bugtong magluwas ug mananambal. Ing tanan daghang salamat ug salamat kay Lord sa imong pagtabang ka na. So daghan kayong salamat no mga kaigsuonan nako, manghinaot ko nga ang kanunay natong mga pag-ampo dunggon kita sa Dios ug sa mga magpatambal usab nga rin nato. Duol lang mo nato. Pwede ra donation lang ang inyo ang ihatag kanato. Doon ako mga gamiton usab nga mga pagpanambal nga atong giubanan og mga pag-ampo. So may buntag ninyo tanan. Salamat sa inyong pag-uban. Og labi na tong mga tao nga dunay mga sakit ug balatian nga gusto magpatambal nato, dinhi lang duol lang mo nato kay ang ato ang ginabuhat diri mangalagay lang ta, tabang lang ning ato sa matag usa og ato lang kanunay ipangamuyos kay tasan. So daghang salamat, may buntag ninyong tanan. Good luck and God bless.